Inay magpabuto sa pagsugat sa Pasko ug bagong tuig niya ilaing sugyot ang opisyal sa dakbayan sa Mandawi. Mato ni Mayor Jonas Cortez, mas maayo nga gamiton ang kwarta sa mahinungdanon nga mga butang sama sa pagdonar sa mga labing nanginahanglan ning panahon sa Pasko. Ang syudad hugot sab nga magmonitor sa mga magpabuto sa kabarangayan. Lalawigan sa Sugbo mipadala og traffic team sa Talisay aron pagsusi sa kahapsay sa trapiko sa dakbayan. Nakikita sila kang Mayor Samsam Gulyas uban kang Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda. Gipahibaw sa mayor ang provincial traffic team nga maayura ang pagkaduma sa City Toda ug nakatabang aron mapaluag ang dagan sa trapiko. Hinuon, anda mo dawat og mga sugyot si Gulyas kun na may mga suhestyon ang lalawigan aron mas makatabang sa pagpasayon sa trapiko sa dakbayan. Kapulisan sa Lapu-Lapu misusi sa mga displayhanan ug mga pabuto. Pagsiguro kini nga napatuman ang lagda aron kalikayan ang mga disgrasya sa ilang negosyo. Subling gipahinumduman ang publiko nga sugaton ang Pasko ug bagong tuig sa luwas nga pamaagi, labi na paglikay sa indiscriminate firing.